Hindi ni tunok rin ha. Ay, tunok na eh. Di ni tunok. Tunok! Di lang di tunok. Unsa din na? Dabong. Hoy, Bob. So diyan ka, Bob. Kabantay na to. Kaning atong sista. Manganta ta, kapag abot na to diri, gipasnak ta diha, dindot kay itong beach resort diha, Bob. Tinuod eh. Oh, samtang ang atong dinner o atong lunch, nindot kaayo, napagito sila snack nga itlog. Daghang klaseng itlog dahil din si Kihor. Oh, tinuod. Na itlog sa manok, itlog sa pabo, itlog sa itik, itlog sa gansa, itlog sa. Hindi lang ta mag-istorya. Ni ari taron ta manganta. Unsa na katahon? Manganta ta itlog. May gala, ikaw nang dalit. Itlog, go! Agad lang rin. Basig makaingon ni taga dumanhog si Kihor nga mao na ni dos kumpanyeros ang laing instrumento usa sistera. Naikla yung instrumento. Napa ko laing instrumento Glenn. Unsa nga na? Gitawag kinig saxonos. May gala, itlog with saxonos. Di pa sa kong hikap sa kong ilong. Mao na saxonos. Wala, gilar ka. Itlog, itlog, itlog. Permingin mo kaon og itlog. May itlog nga pula, puti, bilugok og labas pa, balot pili, pitong lasado og lain-laing itlog. Itlog, itlog, itlog. Kon kamo walay sudan kaming duha, duna adto kamo sa amo ang luto. Pirmi lang kang itlog, oras-oras kamo mga busog. Itlog, itlog, paboritong pagkaon namo itlog. Itlog, itlog, makalig-on pa kondisyon makabusog. Paspasin ay gihinay mo na di mo. Kung saan ako pagpaspas, imong isapungan akong ilong. Di na ko ginhawa. Sige din lang sa pungan, paspasin lang duyog mo. Kung saan may pas. I-fast forward na. May gala, fast forward ko no, iphan nyo pinaklaseng itlog. Paspas siya? Paspasan ako, iphan ninyo. Go! Go! Itlog, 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 iphan ninyo. Permi ngayon mo kaon og itlog Ipha! May itlog sa manok, manok, bao, pabong ninyo, uwak, tugmo, punay, gansa, ipit, kiyaw, tikling, malan, kungkong, bundok, Bakitiki, kanding, butakal, kabayo, baka, kabaw, hilay, panti, langaw, lamok, ilaga, ligwan, butukan, tungaw, langaw, hiro, kanding, hutod, bunuhok, uhipan, wati! Ang kuyos walay labot. Itlog, itlog, paboritong pagkaon na mo itlog. Itlog, itlog, makalikon pa kondisyon makabusog. Makalikon pa kondisyon makabusog. Kung kamo pirmi mo kaon og itlog. Itlog! Balot! Oy, Bob. Glenn. Ah, may gala ako lang ibabaw kanyo nga ako gihimo kong instrumento, ako gihimo niyag saxophone. Ako lang ibabaw kanyo may gala nga kini si Bobby usa ka drummer. Thank you, Glenn. Tanawayang naong murag bass drum. Ba para makatuo sila Bob nga ikaw usa ka drummer, unsay nga na ning instrumento ha, ang sound effect mo ni ay Wala cymbal, Glenn. bright. Kini kini. Bass drum gitawag na sa Binisaya ug bako. Para nindot paminawon Bob, inigduyog na ko musabay ka. Unsa mo ko? Mo na kay. Para nindot paminawon. Chik bugbog. Oh, Mudungan ko nimo. dungan. Ah, sige, sige. Okay, larga. Go. No, nindot paminawon no. Ay bati oy. Anong bati man? Kargado nagbugbog unsa sungka. Unsa man day? May pag-usalan ni kanay baho. Unya. Nya duhang simbal. Ang ngayon pa. Unsa man? Na. Bug nya. Chik, chik, ano? Bug niya. Oh. Ah, okay. Larga ha. Ang akong gusto, chick bugbog. Ang iyang gusto, bug chick chick. I-sample ko no. Chick bugbog gihapon no. Abug chik chik. Oo, Ah, ano? sige, sige, sige. No, nindot lagi. Okay. Kubati na. Nindot na. Okay, Bob. Inig-abli na ko, Bob. Musoday ka. Ah, sige. Soda, okay. Pagkatid lang rin. Ano man? Asam ko sod. Ay, sa unsa? Siyempre sa sista. Oh, sa sista? Oo. Meron. Ano naman sad? Masuod ko diha. Sirado Aberto. Sirado Aberto, inig-abli na ko, soday ka. Nga igsuod na ko extra eh. Ano man? Malugpitan niya ko gamay kay glungan. May kala ko nababaw kanyo sa gamay pa ko, anak po gidakon, membro ko sa Olympic. May kaubdog sports sa masatakyan, dago-dago, bitog-bitog. Kay membro ko sa Olympic. Kini si Bobby, membro sa siya na mibaw, din siya na membro. May galan, member, membro ko sa Olympic, si Bobby, membro sa Ikalamibaw. Okay, go. Ako'y membro, membro sa Olympic. Si Bobby usab membro sa Nunong ka. Kaya nauuwa ko mao sa mga tao no nga, ningon ka bugjig-jig ka. Jojo. Akong hinayon akong doyog para makasabot ka unsa ilang katawan. Sabay gyapon ko nimo. Sabay. Okay. Buk chik chik buk chik chik buk chik chik buk chik chik. Ako'y membro, membro sa Olympic. Buk chik. Si Bobby usab membro sa Buk chik chik. Oh, kaklaro ano? Nganong nangatawa ni sila? Kay mga bright. Si Bright Boy. Uy, pasabtong yun ka. Unsa nga ang instrumento ha kini? Simbal gina. Bright lagi ka. Kini. Basta ang baho. Kini. Kanang tulok ka kweldas babaw, gitawag gyapon nagbaho. Ambot yung pasabot ka ng bug og baho pareha na. Mao na sila. Para makasabot ka kung unsa silang katawan, kay kanang bug og baho pareha man kana. Oo. May pakaon to nimong bug. Nya, Ang bug ilisa nimong baho. si baho. Baho na imo litokon. Nya katong chik-chik mo lang gyapon. Ah, sige, sige. Okay, may gala. Kasabot na ni. Okay, go. Baho, chik, chik, baho, chik, chik, baho, chik, chik, baho, chik, chik, baho, Ako'y membro, baho, membro sa Olympic. Baho, chik, Si Bobby usab membro sa baho, chik, chik. Nganong nakatawa mo na ako? Tawa lang sa mura. Oy, Bob. Ay, nagkasuko, god. Isultihan ka ba no, kini ba si Gobernador Fua, Bob? Ang anong day? Pero meron akong nakita ni Gov, no, nagtuo ko, Gobernador pagkatao. Cowboy mo kulitin? Uy, nakaadto ko silang Gov, Bob. Oo, nga naman. Dato gid sila, Bob. Dato? Oo. Nganong na kayong magdato? Ilang balay, gwardyado. O basta dato, ganit, gwardyado, nagbalay. Di lang kini gwardya sila, napinahang iro. Iro? Oo. Unsay klase sa mga iro? Doberman, Police dog, Pekingese, German dog, Dinol dog, hot dog, padayog dog, dog dog. Daghang klase si iro. Sabi, mga iso kayo. Iso kayo. Nya nya. Mato pag abot ako diri na, sorry sorry sa ako dito silang gobernador. Pag-adto na ko silang gov, gisugatan ko. Sa gwardiya? Di sa iro. Aw. Kuyawan ko ba, Peter ba isuga? Sa iro? Di sa gwardiya. Ganahan ako kay nindot kay uniforme. Ang gwardiya? Di ang iro. Mato ni dagan ko, gigukod mahinuon ko. Sa iro? Sa gwardiya. Buang nga dito. Di, sa iro. Mato na abdan ko, gipaak no ko. Sa iro? Sa gwardiya. Ah! Buang nga strikto sa ba kaayo. Ang gwardiya? Di ang iro. Nya tag-as pa jug tango. Ang iro? Ang gwardiya. Buang nga pusilon bitaw ko. Sa gwardiya?